Nakabot na og 60% sa eligible population ang nabakunahan sa dakbayan sa Mandaue. Samtang ubay-ubay na usab ang napanglista sa mga minors nga hayan na mo'y sunod nga bakunahan. Ang detalye pinagi sa report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, di nagpadayon nga vaccination rollout gikalipay sa mga opisyales ang taas nga mga numero sa mga nagpabakuna. Sa vaccination statistics sa Project Balikbuhay o PBB, hangtod sa Oktubre 4, milapas na sa 1 ka milyon ka mga tao dinhi sa Sugbo ang nakakumpleto sa dosage sa COVID vaccine. Samtang 1,128,000 ang nakadawat sa ilang first dose sa bakuna. Sa mga local government units, ang Mandaue City mo'y nag-una sa gidaghanon kun porsyento sa eligible population ang hisgutan. 60.28% na sa eligible population ang nakadawat sa first dose sa bakuna, samtang 55.39% ang nakakumpleto niini. Matod sa mga opisyal sa syudad, importante kini sa tinguha sa pagkabot sa herd immunity. Moabot sa 295,000 ang eligible population nga makadawat sa bakuna sa Mandaue. We're trying to compare the trend on the vaccination and the active cases. So nakita nato amo man gi-segregate per barangay nato. Nakita nato nga naagid siya nindot nga trend, but of course we can't say pagyud kay diha ra man gyud nato makitaan if 100% na gyud ta. Samtang gibutyag ni Dargantes, moabot na sa 10,000 ka mga minors ang ilang na master list sa pagkakaron. Subsub ang pagpanglista, nunot sa tinguha sa DOH nga masugdan ang pamakuna sa mga nagpangidaron og 12 hangtod sa 17 anyos. Nagpaabot pa hinuon ang syudad sa direktiba kung masugdan ba kini sa tunga-tungang bahin ning buwana. Naghuwat pa ta sa advisory on it kay specific man ta sa bakuna nga ato ang i-roll out sa ilaha, Pfizer and Moderna. So far kanang gamay pa man ang naasad sa ato ang shelves karon. So kana magpaabot ta. Aminado sila nga sa pagkakaron menos ang gidaghanon sa mga mangadto sa vaccination sites, itandi kaniadto nga taas ang pila. Nagpadayon sab karon, Bob, ang information campaign gihapon sa syudad aron pag-agni sa dugang pang mga tawo nga magpabakuna, gawas pa sa pagbisita pod kada weekend sa pipila ka mga barangay aron mas mapaduol ang vaccination sa katawhan. Bob? Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.